One TV Patrol. Sinakaban mipatuman og kaling sa mga baboy nga gituhang positibo sa ESF. Hugot nga gipatuman karon sa lungsod sa Sinakaban ang kaling o pagpatay sa mga baboy nga gituhang positibo sa ESF o African Swine Fever. Pinaagi sa gipatumang Provincial Ordinance and Biosecurity ang kagamhanang lokal sa Sinakaban mitukod og Municipal Animal Disease Task Force nga gipanguluhan ni Mayor Delio Luod aron maoy mohimo sa pagpasabot og paghimo og kaling sa tumong mapugnan ang paspas nga pagkuyanap sa dangan nga African Swine Fever. Nasaran nga sa unang pagpatuman sa depopulation, 80 ka mga nagsakit nga baboy ang gitiwasan o gilubong gikan sa barangay Sinunok og San Vicente. Gawa sa kaling mimando usab ang munisipyo og checkpoint og foot bath sa mga bayahidor nga moagi sa gipahimutan nga mga control point aron mabantayan ang mga buhing baboy ug karne nga moagi sa highway sa lungsod. Kasing-kasing nagpasalamat si Mayor Delio Luod sa mga apektadong hog raiser o mga residente nga misanong sa aktibidad batok ESF. One TV Patrol.